Subsob nga mga tigom ug higpit nga monitoring ipatuman unya sa Department of Interior and Local Government sa padayong road clearing. Samtang laing hagit sa dakbayan sa Talisay mo ang pagdili sa mga tricycle nga makapamasahero sa mga national road. Si Chelo Valiera sa report. Karong bag-o lang nakiktigom si Lisa Fernandez, City Director sa DILG Talisay City sa mga kapitan sa barangay sa Dakbayan sa Talisay. Iyang gipahibaw nga mapupos na ang road clearing sa kabarangayan karong Abril 30. Nagsugod ang ihap, sugod lang ni atong Pebrero 16. Hinoon sa road clearing sa barangay Lawaan 3, wa kaayo makasugat og suliran si Kapitan Frederick Marababol. Gani nakapahigayon na siya og road widening. Apan ang kapitan sa barangay Dumlog nakasugat og suliran tungod kay ang ubang luna nga palapdan pribado man. Sa ako nga rin siya, akong challenge nga rin, ako ginagi tagaan sila mga notice nga mag-road clearing mi. Karon akong gihimo sa dili kay road clearing lang, nag-widening na sa akong road. Dari padung di ka 3 meter na sir pero 1.5. O pero kuan sir ba daghan ang utana unsa bayran ba miani? Gipasabot hinuon ni Fernandez nga makapangayo og bayad sa kagamhanan ang mga tao kansang luna apektado sa road widening. Samtang sa bahin sa pagdili na sa mga tricycle nga makapamasahero sa mga national road, gikinahanglang tun-an og tarong tungod mamahimong maapektuhan man ang panginabuhian sa mga driver. Karong Lunes makigtigom si Mayor Samsam Gulyas uban sa DILG, Talisay City Police, City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Kaning mga tricycle nga wa na gyud laing alternative. Di yun alternative mga nga to silang like good for those LGUs nga na like i-reroute nila. Ang ako lang yun, we will take things into all things into consideration. And that's why makigmeet ko ni Joy, makigmeet ko sa mga barangay, ay makigmeet ko ni Major Pilari kung what's the best move moving forward. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiera, Balitang Bista.